presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hi! Hello mga kasama. Kinigyan ninyo Kuya Joel Bensica uban sa partner Randy Tayad. Pangumusta kaninyong tanan? O sa tanang mga igsunan mga kasama, awhagong ko kamo gumagamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated. Sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap o Kogon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama. Ato magtatampo karon, pinadaso sa kababae nga nagpatago lang sa ngan nga Loren. Kini gibuhat og duwa sa radyo ni Ria Arellano. Kay galaan nga itong magtatampo si Loren. Kini akong problema bahin ni sa pagkatao sa kumbana nga feeling guwapo na gid kaayo ba. Ug kun nganong na problema ko ani niya, ingon man gud ini ang mga panghitabo. Just when I thought I was over you. Yes, unsa man Diego? Ay, well, opay nangita na ko. Ha? Opay nangita na ko. Nga naman. Akuan, wapa ba ni Anhi ba nangita na ko? Kinsa may mangita nimo? Taga Viva Max. Biba Max, wow, kalami uy. Kalami. Hilas gid nimo uy, hilason kay kastanan uy. Nga nagutang pangitaon ka. Sama artista ka? Uri kay kibaw nga kuwaon ko sa Starbucks. Starbucks? Star Cinema ba? Star Angay juga Starbucks, kape-kape na naong mo. No, Oh, unsa nya, man taon ka uy? Wa madayon ang taga Star Cinema. Dire lang ko sa Star Margarine. Bakit ni mo Star Margarine? Lalong tumataas at tumatangkad. Bitaw day. Apoy ba ni mo, gadamgo ba ka uy? Uy, Buntag pa dako, gadamgo na ka. Gumaregli itong Viva Max. Ha? Tingnan nga, naglaba ko ha. Sobo na mang laba oy, di man gani ka hapit mo laba na imong brief. Nya, labhan man ako, be. O, labhan ako. Huwag ko sulubon. Kunya, sa din na nako. Ngawa na kay brief. Ikaw may nigamit, ana. Pagpalit og brief, ha? Kanang ikaw mo palit, sige ka lang plaka. Posible ka. Plaka, good? Side A, side B? Sa tabo ni mo, Pre Binok? Ako lagi nga na pre, hapit naghikog. Nga naman. Ay gibiyas mo yab. Bida, nga naman ito kagwapa ito yung mong anak. Liwat pa kito sinahan. Aw, ako to anak pre. Imo lagi, pero gwapa kay ito. Liwat kay ito sinahan. Ako to anak. O, lagi mo, lagi. Bidaway na nga ko na ito, pre. Awa mong kumiingon nga nangangkon ka, gipibaw talang ka. Ako tong anak. Bida. Imo lagi itong anak. Why nakiglalis, tibo? O, unya sa may problema na. Sayang, mga good pre. Sayang kayo. Imo anak, gwapa kay ito, ha? Nya maghikog, tungod kay gibuwagal na suyab. Pingita ka siglayon, kagwapa sa mong anak. Liwat kay sinahan. Anak na anak ko pre. Ay, dasok magong. Ikaw rin, no? Walang ikaw magangkol, anak! Bisa sa di mo, oy! Di ka kasabutan na, ha? Bugoon man ka, oy! Usam di akong sabton ha. Nganong moingon. Anong bingon man ka nga? Aw, sa. Be, ikay sulti, be. Nganong moingon mo ka nga liwat sa inahan. Anya? Ngano man, ako nga amahan. Wa ko'y natampo ara. Ako bingon nga, wa! Oh, ya, nganong moingon mo ka nga liwat sa inahan. Natural kay gwapa man! Adi ay salto pa. Ug bati pa lang naong. Ah. Diri na liwat na ko. Ikaw rin ang sulti, anak. Ha, ikaw ra. Sabi di. Murag ka minus ka lang ko na. Uy, minus ko taon kagaw. Bao ka pre, kiningan kong naong ha. Ug dili pa tungod kay endangered species ni. Palito ni 1 million.
Grabe ha. Giro ka sa nimo, pre. Sa tiyan na ka, pre. Na-vlogger nga mi doon ako. Pag-interview ko. Sus, Ano man? ay, viral, eh. May buta yun og 2 million views. Pre. Istorya tayo tinood, pre. Bitaw, pre. Wida, giro sa nimo, pre. Wida. Ikaw ba, giroon kay kada? Ang kanang problema sa mong anak ba, normal ra na? Kay ana mo ginang mga batanon, pre. Bitaw, pre. Kanang mga batanon, anak yun na sila mong karisonay. Sa batanon pa, pataka laglabay ng ilang mga gugma. I love you, I miss you, I take care of you. Ana, mo na diya. Pero baabta ng 20 ka to ilang relasyon, awa na. Ining pangatuga na, awa na eh. Magbidlak to ay ng utotoy. Mao na, mao nga ay lang kabalaka na, pre. Kanang iyang mga masakit nga hayaguman karon, layo ra kina sa mga kasakit nga akong experience kani ato. Ikaw, pre. Ako. Unsa man di ay? Unsa man na mo mga na-experience ka na? Grabe, pre. Ako kani adto, pre. Way babae nga moagi na ako nga di mo apit. Yawer, sir. Na magyugos entrance, pre. Kay kada agis babae, mutagad man gyud nako. Nung unsa man kas may entrance ko, no? Barog lang. Ngano man? Gwardya ko, pre. Ay, klaro ni mo, pre. Ay, uli ko na ang gaway. Nang bising, wala Maria kong bananang? Oy, nga nugot taon. Nagtuog ang uyab me. Kasi nga nang? Isa ko mo daginot anang imong banalo rin, oy. Tay pasa nang ha, unsa man nang gipanulti ang taon nimo nang uy? Oh, waka kahibaw? Tay pa klaruhon taragod ni nang. Sa may klaruhon nimo. Nagtuog kang may relasyon mi sa imong bana. Sus, mariusip ni imo. Di sa taong kumudaginot anang imong banalo rin, oy. Tay pasa nang ha, murag lain ang makagsinultihan nang. Ikaw mo'y lain. Taka ka lang duda. Duda sa unsa man nang? Nga may relasyon mi sa imong bana. Huwag ko magsulti ni mo anak nang. Sa iwa, karong pagani ka musulti, nangutana ka na ako, og waba mo ari diri imong bana. Nga nugot tao, nga rin ka mangutana sa imong bana diri nako, aron ka mangita. Ginoo ko. Wa ko mangita sa akong bana diha nimo nang nangutana ko. Kun wa ba mo ari akong bana kay tindahan baya ni syempre doon na gyud ni mo anhi kay para mupalit. Aw, Gilain ni mog sabot, unya sakit pa kay kamanulti. Niingon pa ka nga mo naginot sa akong bana. Ngano di ay, bati na lang jud kaayog na ang akong bana nang. kuan ba, kuan day. Makihara ba ka anak nang? Gusto ka? Oy, joke ra to day, oy. Kagwapos imong bana day. Ay ako na lang ka na day. Mura baya kag nangayo upan bahog-bahog nang ganina pero tinim mong isuga nga niingon nga di ka mo daginod sa imong sa akong bana karon imo na sang pangayoon. Ikihat ta hinuon ka tingalig katilaw ang tiguang nga napriso kay nagbiga-biga. Pagkakidot. Tungod lagi sa kabuang ini akong bana nga kusog kay manghambog nga gwapo kuno kaayo siya, daghan ang naggukod kuno niya, usahay kabuangan ra gyud ni siya sa among mga silingan. Unya, Pre, ready go. Oy, pre Nonoy! Usaro ka? Ha? Pre, nakikailab ka ng kuhan, pre, ka ng ngitang guglaki nga gwapo ko, pre. Kanang may sura ba kay, nakilala lagi ko nog, silag mga gwapo nga para sa ilang production. Ay, tayo sa takilid ko ha. Oh. Tubang ko ni mo kalita. Ah! Kailan silang himo artista ha? Ha? Oh, maraging unahan. Para sa ilang production? Kisa sila alan yung sir to? Oh, kana sila, pre. Mao ba? Mao ba di ay? Buti may pasabot nga artista nga gwapo ilang kinalan? Kana, Unsabi ako, yung umita o magkaglain tayo sa tuwad ko ha. Oh. Dalawa ha. Sa. Tara ko si Mundoon, gita magkaglain. kita man, pre. Mira si Watubangan, ituwad sa kilid na. Pidawa ka kita na. Ano ba? Kung kita, pre. Bidayas kang butaha, yun mo, pre. Buta kang dako. Asa lagi, pre. Nay, ha, pamina ha. Para makakita ka. Look at my eyes. Look at my nose. Look at my ears. Look at my mouth. Tutuki ang akong panagway! So, Nakimuta, pre. katawan. Ano na. man, pre? Usa ang akong mata. Ang imong mata? Ano unsa man taon kay ano man. Tutuki lagi ko. Tutukan, teka, be. Ay, mauna na Tutukan yung- ako ang imong mata, be. Okay.
Okay, Ah. Ansa, Oh. sa nakita mo sa imo pagtutok na ko, ha? Usa ka gwapong lalaki, dili ba? Wa man, pre. Nakita mo na ang inyong ipakita nga himo ninyong artista. Ha? Nakita naman nimo. Wa man, pre. Grabe, yung kakita, doon sa buta ka. Wala ko yung nakita, pre. Bida, tutuki ang ako mga mata. Tatok ka. Tutok. Tutuki ko. Amo na. Ako nang gitutukan, pre. Kani mauna ni, ito yung gingon kanina. Ikaw na bitaw ka. Sa'yo mo kita. Sige. Kini. Uy! Kugmo. Unan man. Ako. Uy, kung makita na ko, ha? Sa mga buta mo? Aw, ikaw di ang buto mo pasabot, pre. Kinsa mo na yung numita mo kang lain. Kandahan ba yan mo, eh? Uy, pastilan, oh. Tala ko sa mga amigo ba yun sa mga director na o producer? Sana akong amigo, pre, unsa na siya sa crew sa production. Unya, ang director, yang suod nga amigo, mao nga, dadunti ka. Gusto nadam ka. Crew. Muris boy na yung crew production probida sa demon. Sila mo ay pangutan akon kung sunadam sila na ako. Kay ako, no problemo yun ko. Sige, pre, ano lang. Dadunti ka nga to, director, aron makita nila yung panagway. But panagway man eh. Ang bida sa istorya. Bida. Ayan, bagay, may mong artista. Sige. Unya, badawat ako. Dawat ako daanan eh. Nakasiguro ka na, pre. Sos, nagkari kang gugi apply ng mga production, oy. Anong wala ka madawat? Dili ingon nga wa ko madawat. Ako ni baliban kay gamay kay offer. 1,000 ka na siyo. Torbida sinon. Naginot na. Daghan pang makuha na ko ng mas dako-dako pa na. 1,000 ka na siyo. Ting. Kagamay. Di kayo ka bugiro, pila. Bida. Hindi mo kagawin. Basta pre. Sigurado lagi madawat ko. Ay kabla ka. Kay nakay porsyento pa rin ako. Porsyento, hikan ako, para ni mo. Tinood ka, pre. Ay, sus, lagi, tada. Kayong ikaw ng imong amigo. Tana, pre. Pre, Pez. Oy, Mao ni akong nakuha, pre. Nga artista. mau ni pre? Hala. Isingani mo. Jigo mo sing! Dali ang sira. Jigo. Ikaw si Jigo? Barkada ming noy-noy. Gusto kang mag-artista? Gusto kayo ba sing? Kwaon tagali ko sa liwon. Sa? Unsa yan ang pelikula niyo yung sa tingo din eh? Action, fantasy, or comedy? Horror. Ganahan ko na. Parehato sa lidang dito gratis. Katong tik-tik. Tik-tik. Buha lagi. Tik-tik karon. Pero di ka mo'y magbuot ha? Di ka mo'y magbuot sa cast. Ako'y director. Ang direktor tingali, pre. Director ka? Ang director. director ba yung magbuot sa ka? Unsa mo na ka? Director ka or crew? Screwdriver ka? Driver karon. Ay, klaro. Unsa lagi ka? Ikay director o crew ra ka din eh? Pro na siya, pre. Di ba? Mao na ang gingon mo. Crew. Sige. Sige. Sugot lang ko crew ko. Director, may pa buton na itanan sa? Sige, pre. Ikaw na bahala ang diskarte, pre, pre. Ano lang kuwat mo? Sige, pre. Sige, pre. Dali lang. Dali rin, Nonoy. Dali lang. Mauna ba ka ni gaduwal din eh? Urag himbay-himbay mga lakaw. Hello, kamusta? Abi na ko, okay raman ko direct. So, ikaw ang may apply Yes, direct. artista? Yes, direct. Well, okay, biyasad ka, no? Mauni ka nahan ako ka ng gahi o barog. Salamat, direct. Kinig, kaya ni mo ang ipahimo na ko ng mga role, bisan onsa? Bisa ko sa direct kayo una ko. Comedy, fantasy, action, ako ta para diya. Kaya na nako. Di lang basta-basta akong talent. Well, mauni ako ganahan sa artista. Kanadili ka maong mo baliban. Bisa rin sa direct. Kasi musyo ng trabaho Well, okay. Gusto ko makita ang gusto na kong makita. Direct. Unsa man, ha? Action na ito sa lina or unsa? Yes, of course. Action ni siya. Mo ba? Mao na akong pagkita.
siguro mahubsan ka gyud og singot. Ha? Mura nagtabayan na direk. Sige, maunig pagkita na ko. Okay. Suda ng kwartuhan, no? Para sa mong audition. Sudi ha, o huwat ako, ha? Okay, direk. Pre, diba ang itaw ito na kong kupare, pre? Ang makasulta sa mong production. Stilan, may problema. Siguro dito matawat. Namigaw sa. Gusto mo na siya diya, pre. Nag-audition. Oh, mau ba? Uy, gusto mo na siya, pre. Nagbakang-bakang mo na siya, pre. Pre, gusto mo ka? Nag-audition? Eman na, pre. Di man dayo mo shooting. Gusto mo na, pre. Ako, pre. Ito si title doon. Sakit sa lumbot. Yay! Ginawa ko! Lagi. Ang title ay Kadahulbot Sinaw. Lain ako, pre. Hindi ka kadahulbot na mong gay. Usa pa'y layo ka ni kalakiya! Twe! Mauna, pataka ka malagdas magwid. Wa man una nimo klaruha kung unsay shootingon, unsay titles imong i-shooting. Ako, day. Kadahulbot Sinaw. Ha? Bingbanga ko, pare. Huh? Singat? Bingbanga ko, pare. Uy, ilad na, Jigo! Ikiha na sila! Ikiha na! Abitaw, ako na ikiha marinan si. Paano man ang simang ko? Dahil Lorin. man ko. Lorin lagi. Kuan day, kanang napa ko na iparto day. Sayang musig kayo, hindi na to dawato ng parto. Igo-igo sa mawa ni sakit sa kong lubot. Agay. Ginoo ko hangol! Mao na akong problema kay murag giganahan man akong bana sa maong trabaho, murag nakauyon ang karaho. Wa ka ni mabayot ang akong bana? Unsa man kamo ang pasultihon, Bambina, ay Loren. Hello, Ate Pres! Good morning, Ate Pres! Good morning, Ate Jenjen! Good morning sa limango. Kang tuni na. Hello, Bab! Good morning mo diya, Bab! Ate Pres, good morning mo diya! May adlaw sa tanan. Sa tanan nga namati na to. Salamat kayo inyong tanan. Labi na gyud sa ilahang Ma'am Nenen Moreno o si Ricardo Moreno. Good morning mo diha. O sa Faye Bayarcal, ni Ma'am Faye Bayarcal o Sir Oji. Good morning na tong tanan. Salamat kayo. Ate Pres? Okay, ang sendo dato karong adlaw. Si Inday Loren, Ate Pres. Loren. Kanis Loren, Ate Pres. Kanang na problema lagi taon ni siyang bana taon. Kay dili yung problema yung bana biya, pero kanang murag nakaingon siya nga ang iyang bana ko bugiroon. Kay bisag unsa applyan kanang kay feeling gwapo gyud kuno kay ba. Karon last niya na applyan Ate Pres kay kuan sa pangalan ni pelikula. Ni apply siya artista. Nya ang iyahang kuan, ang iyahang director kay bayot ba Ate Pres. Siya panington gyud kanir mayo, hubas ang singon mo. Pasud siya sa kwarto paggawa siya Ate Pres kangkaang. Kangkaang siya. Kay ang title ko no sa ilahang gi-shooting kay kuan kanang Bingbanga ko pare, hulbot sinaw. Yabag. Bingbanga ko pare. Kisa ka, padaan Hoy, pagtaro. Dili si Ricky garing kapadaan. Mura si Ricky garing siguro. Ang tagiya sa bangis sinaw, dishwashing liquid. Bangis sa hugaw, sinaw, pasupaw. Si Kuya Ricky bangis garing. Abam! Adilang kumuot. Tambang ka na, binuang may latao na hinanggaw mo kaya Ate Pres, di ba ka? Bingbanga ko pari, hulbot sinaw mo. Sakto mo ko na. Sakto. Magkatawa ko na yung gi-apply ang tao na Pres. Kabugoy ng bata Babo, sa mo masulti niya ba? Naaba ni nga salida ba? Ang iyak nutang pirmiro nga apilan Ate Pres. Apil tato siya salidang Dingdong Dantes. Yeah. Katong ang title, katong tik-tik. Sa baho kay Preo ako. TikTok man ka. Ha? TikTok siguro. Tik-tik. Oy, nai-tik-tik. Ungo-ungo. Unsa? What's your apel? Ay, kay ka nang sa Tagalog ka nang tik-tik ka na, murag ka nang kanabiting na matikdan. Ade, ka na ba ka na tik-tik-tik? Lubot sa na tik-tik mo, boy. Basta ang ka na tik-tik sa tuwa, baho kina. Tik-tik, mabutbod ka ng tik-tik. Hindi, ha? Yeah, karon.
Balik ta. Ang ako lang ipaambit karon niya Gulyat, katong ako ang nabati o nakuha nga lesson sa pagmisa bito sa pisa sa Oslob ka nagmisa kani matong bag-o obispo Gulyat. Kini atong bag-o obispo may nagmisa. Naingon siya kay labi na pag-record ito karon ipamanta sa gitawag og Adviento kanang maabot pagkatawa sa tong Ginoong Hesus. Yan na si bag-o obispo nato nga kanang andam ka ba kita nining pag-abot. Kay yaman gi English ingon niya nga si Jesus kuno Pedro pwede kuno og mataw in different places and in many places. Pungutan na kung naborn ba siya o nataw ba siya diha sa imong kasing-kasing. Mahimo nga mataw kuno atong Ginoo sa lain-lain mga lugar pero sa imong kasing-kasing nataw ba siya kay tungod kung mudawat kuno taniya ning galakaw pag Advento Advent season nga abot na pagkataon. Kinahanglan ko kung unsa atong binuhatan sa gawas, mao sa atong binuhatan sa suod. Kinahanglan may kay taos Pedro, ay kang kuan ana. Kinahanglan may ba sa kang tao sa imong tinuod, sa imong tinuod nga pagkabasig sa gawas ka, pakitang tao ka lang. Pero sa tinuod imong batasan dili ka maayo. Ambot pasabot nga sa atong mga trabaho kanang pananglitan imong kasing-kasing, kinahanglan wala na kay pagdumot, wala na kay kasuko, wala na kay kahakog, wala na kay makadaw. Maayo mong binuhatan, kaya may magpakita at gawas. May nga na. Ang akong sabot nga ako nang i-share tungkol kay, ma'am, kasi nga pala ko ng kuan, kasi nga na. Lorin. Ha? Lorin. Ma'am Loren, kanang na ang pagkatanawa lang, pagkatsik-apa lang imong banang kung sa iyong binuhatan, tungkol kay, wata kay bao, ang ato bang lawas, usahay kanang pupo sa mong katigwangan Pedro. Tago, mura kuno puno at bani. Ano man? Kaya itong lawas bahala. Kada bang yung sa katigwangan, lawas puhunan. Uroy, masakit unya siya. Mabuti ng adlaw nga masakit siya. Muna nga, ay naman dumay lang siya kung saan yung klase sa trabaho. Tarong ba? Dili ba makadaot niya? Dili ba makadaot sa inyohang nunta pamilya? Binagdaamoy mga bata. Ay mura niya atong, akong isulti nini nga, ang bana, ang amahan, doon ay sakit. Nasakit sa dihang natakdan. Hasay mga gagmayng bata natakdan. Tungkol kay ang kagaw, mulatay, mas matualya. Di pangligo mga sabon. Unsa to Gulyat, nahubsan sa singot. Nahubsan sa singot eh. Din, ang yambana namasin sa makatrabaho og arang-arang nga trabaho kay kutob sa apply. Mao lagi nya nga atong lawas puhunan naman eh. Mabuti ang adlaw simbakog masakit niya ka. Muna nga siguro ma'am, pagabadlungay mong bana niya sikapa o kung sa kaning klase ng trabaho, makaayo ba siyang lawas o makaayo ba sa siyang kalag? Sa title. Unsay title? Tik-tik. Sa? Sa title, hulbut mo. Dili, ang title, Bingbang ako pari, hulbut sinaw. Mayroon ka na bayot ko eh. Salamat pa pala natin sa lumanol. Kung ako ang pasultihan,